gadagan. Maring Berta. Oy, Maring Berta. Muang ditong bata ada. Wajib ko tayo nagli pa. Nakutas. Hoy, Maring Berta. Ano man kag ikutasan ni kag Mayo? Tabo nimo. Nagkagidlay man ka maayo, Mari. Noon sa day ka? Uy, Mari. Na ako'y gikulata, uy. Gago kay itong tawhana, Mari. Pastangan ko. Gago kayo. Abusado kayo, Mari. Nilamutan kong maayo. Gihubo pa akong sanina. Mura na nung kong batang gamay. Nawalay sanina. At kung maghubo niya sa akong sanina, tapos ni Ana pa na joke ra lula. Kuman, ni amin pagyut. Bataa, gid oy. Seryoso pa kayo ko, Mari. Piyong-piyong ko sa kong mata. Wapagpaa ko sa kong lips. Nya, sus, kung bataa, wadyo klaro. Akong kalagot, Mari. Ako rin siyang gikulata. Haka gudi mo, Mari. Kuyawa, di mo marig ka ng dili ka madayunan, no? Kay mangulata man sa di ay ka. Karoon kang tiguwa nga ka. Gataan, tiga. Sakit kong lawas, imo kong bunog. Ano naman ka, Mari, eh? Saan hitsura ni mo? Marag tiguang dautan. Ano, Mari? Ha? Mari, ang gakulatan ako, Mari. Ala, sige, Mari. Hoy, tiguang, naari, tiga, dire, ay. Hoy, Natasyo! Natasyo! Hak, Natasyo. Ano dyan nagkadungong akong gitawag? Tingdagan, gok dato dito, apas baka ato.